Mga hinigugma diha ni Kristo. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw nining atong pagsangyaw 2021. Karong adlaw, Season 2, Segment 4, ang atong tema, ang Birhen Maria ug ang Eucharistia diha sa misyon sa simbahan. Mga hinigugma, gikalipay nato o gipasigarbo nga kita dinhi sa Sugbo sama sa kadaghanan sa atong kaigsunan sa Pilipinas gitawag nga Pueblo Amante de Maria. Lungsod nga nahigugma kang Maria. Di nagkinahanglan daghang prueba bisan nala sa daghang mangadto sa Nuestra Señora de Regla o pananglit sa simala, sa udlot, o sa lain-laing mga novena sama sa Perpetual Help, Santo Rosario, Carmen, o siyempre, ang manimba sa Guadalupe. Kining tanan, timaan sa atong kugma kay Maria. Magkaigsunan diha ni Kristo. Kining atong pamalandong kay Maria og Eucharistia. Nagpahinamdom nato nga kining tawhanon nga kinaiya ni Kristo. Kinaiya lawas gikan kini kay Maria. Kay ang Dios nga Espiritu nahimong tawo. Ang iyang inahan si Maria. Ug tungod niini makaingon kita nga kining lawas ni Kristo diha sa Eucharistia nga atong giambitan maoy bahin sa lawas ni Maria o diha say dakong kalabtanan pagpanubos nato. Mga hinigugma sa atong pamalandong sa misyon sa simbahan, makaingon kita si Maria maoy atong model sa simbahan sa iyang mission of evangelization tungod kay Mary closely cooperated in the saving work of Jesus, her Son. Very close, very intimate ang iyang participation. Makaingon kita, in the life of Jesus, hers is a life of journey bisan pa pagpanampo ni Kristo hangtod siyang kamatayon o pagkabanhaw. Tungod niini mga hinigugma ang awhag natong tanan to learn from Mary, the woman of the Eucharist, in her acceptance of the task of evangelization. Kining iyang giingon interior disposition to fruitfully celebrate and live out the mysteries of redemption. Mga hinigugma, mao kini ang hagit natong tanan. Sa atong debosyon kang Maria, salamat sa atong pagampo, atong pagnovena, atong prosesyon. Pero unta, importante ang atong pagsunod sa iyang kinabuhi, diha sa iyang communion, intimate relationship with Jesus, ag diha sa iyang bahin sa evangelization, pagsangyaw sa mayong balita. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, maingon siya, do whatever He tells you. Pulong ni Maria sa mga tao. Unta, ang atong kinabuhi, maoy pagpaminaw, pagbukas sa atong kasing-kasing, pagsugot, pagsunod sa kabubuton ni Jesus. Kay kun mao kini, tinuod gyud nga makaingon kita, tinuod ang atong debosyon kay Maria,
ug ang bunga niini mo'y atong pagsugot, pagsunod kay Kristo sa iyang sugo sa paghigugma, sa iyang sugo sa pagserbisyo, sa iyang sugo sa pagpaambit sa atong mga hiyas, sa atong mga regalo, alang sa kayuhan, sa katilingban ug simbahan. Kanyong tanan, daghang salamat nining inyong pamalandong nining nindot malipayon nga kamatuoran. Unta si Maria, inahan ni Kristo, ina nato. Sa iyang gugma, magdala nato, mas dool sa iyang anak, mas dool sa kadatagsa. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ining santos nga misa samtang padayon ta nga magampo nga mahunong na gyud sa hingpit kining pandemic nga mihasol karon sa kalibutan. Uban sad sa atong mga pamisa nga gidawat nining maong misa karon, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamahalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Sinabot nga taga Jezreel, may parasan didto sa Jezreel, tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa ni anak kaadlaw, si Akab miingon kang Nabot, ihatag kanako ang imong parasan, kay tamnan ko kinig mga utanon, ug duol ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw, ug mas maayo pa nga parasan kay niini, o kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Akab, dili musugot ang Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Og si Akab nasuko nga mipauli sa ila, tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong ug wala mukaon. Apan si Jezabel nga iyang asawa, miduol kaniya ug miingon, nganong naglagot ka man og dili mukaon? Si Akab miingon kang Jezabel, tungod kay gihangyo ko si Nabot, nga paliton ko ang iyang parasan,
o ilisan ko kiniglaing parasan, apan iya akong gibalibaran. Og si Jezabel maingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel, bangon, ug kaon, ug paglipay, kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Busa si Jezabel nagsulat og gipirmahan niya sa ngalan ni Akab o gisiliuhan niya sa silyo ni Akab. O gipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan o pasidunggi sinabot. Palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy, ug ipasumbong nila sinabot nga gitunglo ang Dios ug ang hari. Unya dad-a siya sa gawas ug batua hangtod mamatay. Ug gibuhat sa mga tawo sa syudad ug sa mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Jezabel. Sumala sa sulat ni Jezabel, nagpuasa sila. Gitigom nila ang katawhan ug gipasidunggan sinabot. Sinabot giakusar sa duha ka bugoy at ubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala nila siya sa gawas sa syudad ug gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Jezabel nga gibato ug patay na sinabot. Sa pagkabalita gayud ni Jezabel nga gibato na sinabot ug patay na siya, miingon siya kang Akab, lakaw, panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay na si Nabot. Busa miadto si Akab ug gipanag-iya niya ang parasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Patalinghugi ang akong mga pulong, o Ginoo. Pamatia ang akong mga hupaw. Panumbalinga ang akong pagsangpit ug hinabang. Akong hari ug akong Dios. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Sa kaadlawon, gidala ko nga mapaabuton ang akong pangaliya sa imong atubangan. Kay ikaw, o Dios, dili malipay sa kadautan. Walay tao kadautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapahitason, dili angay mo barog sa imong atubangan. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Kaaway mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti og bakak. Kasupak sa Ginoo ang mahigugmaon sa dugo ug ang malimbungon. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Ginoo, manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin,
ihatag usab kaniya ang imong kamisadentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pas-ana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya og ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Murag bugat-bugat rong atong pagtulunan nga gihatag sa Ginoo, no? Ni supak gini sa atong naandan tawhanon nga kinaiya. Naminaw man mo sa ano? Ebanghelyo. Siyunan gana ang kadtong naandan sa tao nga moingon mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon, mao maginay atong normal na hustisya. Kung unsay imong gikuha mao pud na imong gibayad. Mao na nga naatay mga judicial processes aron pag-determine pila gyoy imong ibayad sa damages nga imong gibuhat. Pero karon ang gitudlo sa Ginoo lahi. Papun-an niya ang damage. Pananglitan, sagpaon imong tuong aping, ipasagpasan niyang pikas, imbes nga pabayran ring damage sa tuo, ipapun-an na noos pikas doon. Ngayon sa man, o yun mo ani? Hindi man mumutingog diya. Kanya, og pananglitan gani, og sa tong usa, kung ikiha ka kay ilogo ng imong kamisin, ang kanang kamisin kanaman ang tuwa sa sulod, no? Nya na kay klo kamisadentro. Ipakapin og hatag ang kamisadentro, di maghubo na kay guli di mo sa inyo. Nya naaman na yung mga sundao nga abusado kayo, makakita og kada mga pobreng tao, imbes nga sila mo'y magdas ilang mga karga ngadto pa doon sa ilang kampo, na may usahay ilang pugso ng usa ka taong pobre nga mo'y pakargahon ba sa ilang mga gamit niya. Inhustisya ba na pangdaog-daog ba na giingna na San Kristo o basig na nagreklamo niya ba bugoy na mga sundauha dia Lord oy pugson man tagpakarga mga kuan man kayo mga abusado man kayo pagkadungog ni Kristo aning maong sumbong ingon siya gani mo pugos nimo pakarga og usa ka kilometro himo ang 2 ka kilometro iyang punan ang damage sakto na dili dito bagala no sakto dili di ginasakto bisa gago di ko unya kung mo na isukdanan sa Ginoo kinsa ra may malangit kay mao na iyang ipasunod di man gid siya mo usab ana kay matud pa niya unsay akong nasulti matuman man gina wa man jud koy pulong nga dili pwedeng tumanon matapos ang langit og yuta pero ang akong pulong di gyud mahimong sayloan o di sato pa og moingon ta nga dili na sakto nya di ta mosunod ana adto tas impierno niya justisya ba na sa Ginoo o dili inhustisya mao na ang Ginoo inhustisya kayo siya nga pagkaginoo sa yunan ka nang napasay sugo lain moingon siya pagpakamatay para sa imong gihigugma pagka-inhustisya nahigugma na ka magpapatay pag yun ang dangatan na to ani kung mao ni atong batasan na mapariha kita aning unang pagbasa sinabot nga dili ta niya gusto ibaligya ang iyang katong iyang gamay nga parasan nakuha pagis hari namatay pagis nabot mao na gusto tingalis Ginoo mga igsoon ambot ang Ginoo nato kay usa man siya ka Ginoo sa gugma wa gid siya gisulti nga inhustisya kay ang Ginoo
gugma man. Unya ang gugma dili man malipay sa inhustisya. So mao gini ang tinuod nga hustisya. This is the true justice kaning gisulti ni Kristo karon. Kadang atong gitan-aw nga murag hustisya dinis kalibutan, sa tinud-anay maunay inhustisya. Sa tinud-anay gyud nga pag-analyze. Ngano man wa kay ko kahibaw sad, pero mingon lang jud kong hustisya because God is a just judge. Just judge. Wa gyoy inhustisya niya bisan gamay. Ako na lang ning hatagan og gamay nga paghubad, pero dili gini siya maoy lungtad kayo ani kay pila ra man say akong maabot in town. Ang ako aning napamalandungan nga kun ang Ginoo ba mianhis kalibutan aron pagluwas nato sa sala, ang pinaka-inhustisya di ay kung kita magpakasala lang gihapon bisag gipakamatya na tag Ginoo. Ano bang ang Ginoo nagpakamatay na nato para mawad-an tag sala, unya magpakasa lang gihapon ta. Mura bag porti na nimong ligo sa imong anak aron malimpyo, nya iniguman nimong ligo mulunang lang gihapon dito sa abog ngadto sa lapok. Nya imo na sang ligoon, igo gyud kang nakahumagligo, ilisa na nimong bago, muambak na sa dito sa lapok. Unsa na? Malipay ka na? Dili no. Nya mingon man ang imong anak, malipay man ko ani ma. Kalipay man ako magligid-ligid sa lapok. Magduwa diya sa lapok. Siya, purti na akong antos in taon dongoy og ligo nimo. Ana, nganong mo ambak pa mangyud ka diha? Amo na ang ingos Ginoo, nagpakamatay na siya nato. Nganong magpakasaha pa mangyud ta? Nakaron unsaon man paglikay sa sala? Sama sa gibuhat ni Kristo. Higugmaa ang kadtong mga makasasala. Inighigugma natos mga makasasala, dili na ta makasala. Kinahigugma naman tanila. Pero kadtong makasasala nga imong gihigugma, dili to mo higugma nimo immediately. Iya usa kang patilawon sa iyang pagkamakasasala. Ana. Ang imong bana nga nangabit, nya mosuyo pa gyud, sala man na. Igabot sa inyo, tamparoson ka na. Kay sala man na ang iyang gibuhaton, tamparoson sa ka. Nya moingon ra kanyang I love you very much. Tamparoso na sa kaspikas, moingon lang yapog kang till death do us part. Purti nang sa imong bana, pero ikaw nakasaha ka. Wa ka kasaha. Ang imong bana mo nakasala. Nya mga 30 ka tuig kaniyang balik-balikang tamparos, wa jud ka kasaha. Hangtod yun nga na-converter gid siya og nahimo na siyang buotan, nagbasol na siya. O di nagbuntog na nimo ang sala dito niya. Nya wa pa jud kakasa, unsa man na hustisya or inhustisya. Muy klaro Bidang lang ta. Manindog. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa paglaom o paghigugma, sangpito nato ang atong langitnong amahan nga iya untang dunggon ang atong mga pangamuyo uban sa pagpaubos diha moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan nga sa kanunay magkabig siya sa mga makasasala balik sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangulo sa tibuok kalibutan nga magmatinumanon sila sa pulong sa Dios ug sa pag-alagad sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-antos nga ilang masinati ang gugma ni Kristo diha sa atong mga maayong buhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuong naguna kanato, nga matagamtam na nila ang kapuno sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, tanawa kami nga mahigugmaon sanlit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi og pamatia ang among mga pangamuyo nga among gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan nga sabot ug niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon na nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Ngaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa divine justice nga makasud tas langit. Ang ato lang buhaton para dili makakumit tag inhustisya, higugmao nato ang makasasala ug atong antuson ang mga damages nga himuon sa mga makasasala basta di lang kita makasala. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.